Pag-ampo alang sa proteksyon gikan sa mga nikaylap nga mga sakit sa kalibutan. Ginoong Dios, among magbubuhat, Dios sa langit ug yuta, giabot na sab kami sa kalisang mahitungod sa masakit nga nikaylap karon sa nasod China. Luwas sa kami amahan, ug unta masanta na kining mga sakit sa labawng hinanaling higayon ug panahon. Kaluy kami Ginoo, ug ipalayo kami ni anang peligro. Hinaot mapukan na ang mga hinungdan sa maong mga sakit. Hinaot usab nga unta walay magpahimulos tungod og pinaagi niini. Limpyohi ang kalibutan, Ginoo. Limpyohi usab ang among mga palibot gikan sa mga panulay. Panalipdi usab kami gikan sa mga mikrobyo nga magdala niini maong mga sakit. Panalipdi kami sa tanang katalagman ug disgrasya nga nagahitabo karon. Ginoo, gihangyo ko nga unta lugwayan pa nimo ang among kinabuhi. Palihog, panalipdi ang mga balay ug ang tibuok banay. Hilabi na kadtong miyembro sa pamilya nga naa sa layong dapit. Lakip na kadtong mga nag-inusara. Hilabi na gayud ang mga tawo nga walay panimalay, Ginoo. Walay ka pa nag-ingnan. Ang mga naglisod, kaming tanan, Ginoo. Hinaot nga mukaylap ang imong kahayag kanamong tanan. Nga mo'y magmanalipod kanamo gikan sa tanang kadaot ug gikan sa tanang daotan. Ihangyo ko, Ginoo. Palihog, dungga kining akong pag-ampo. Amen.